is spot ko. Kinsa? Kita. Binuok ko. Ako na makitrabaho o makilakaugma ba? Kinsa? Buntag ba? Ito pa akong mangkugma. Buntag ba? Buntag. Naara ko dili nga naman. Manghinlo ko diya sa ano. Si tawag ko ni. Gigutom ka ba? Si tawag ko ni. Mango plus. Pero di naman ice. Mango sabaw. Di. Sabaw na magani. Ay, gabi yung kalatik eh. Ako pag yung mangga. Ako. Ayun na. Ay, okay, dapat. Tabi. Last. Hindi na Last. ko. Hindi na lagi ko. Last. Para sa mga dua. Hindi na lagi ko. Kamu. Ano man yun? Hindi man yung sabaw. O ba? Lagi ko. O ba? Hindi na lagi ko. Dahil akong gusto. Sabi mo. Kani? Ikaw. Hungit na oras yung mga. Guys, muna akong bana na guwapo. Video. Ang bibitaw ninyo guys, nagkauyab biniini sa Lagunlong. Basa ba yung nangyayari ninyo? Hubog pagyud kaayo ni siya ng ulitaws ko. Mayroong nag-video. Ngayon ang nag-video. Pero guys, ang bibitaw nimo maski bongbong utok ni pero lang pagyapon ako ni pa. Ay naki. Ay tubig. Kung tubig dito bi. Nakapesin sila diya. Maning kamot na lang mini inibin. Ni ano na. Ay, mag-video bang? Maning kamot na lang min na mabuhi. Maski pobre lang. Pero at least happy abang kinabuhi. Sabi, video gikabi. No? Happy abang kinabuhi. Love na ko siya. Ayun. I-accept na ko siya kung ano sa siya. Pero kung makita siya glide, okay na mo. Kiragid ka ayo. Wala mong ka. Mali among pila ka days na tabi. Nag-open dire. Siguro mga 5 days. 5 days na niya. 5 days, pero sa'yo nga tagay. Si Mig away kay tungod abi niya bisag asa ko sunod magbuang. So kung kisay nakailan ini mamalihog na lang kog kuha de kay maglugon kaayo. Bitaw shout out sa mga taga Naawan. Labi na diha kang Cardo na Dablo, Richard. kang Richard, kinsa pa to be? Si Alma. Si Alma. Saos. Og uban pa. Ay. Shout out